bug-os nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tinungailhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadumugon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Hisgutan ang mga tagna nga nisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, modanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayang gabi alang sa atong mga higalang mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon. Ang tingog sa reformasyon kininyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot mga higalas, mga pulong sa Dios. May kalabtanan sa ato usab nga kaluwasan. Nining nga kagabhion mga kaigsunan, maghisgot kita og bag-ong topiko sa ato usab nga programa o ato nga pasalamatan unas tanan, no? Ang Dios nini nga kahigayunan nga gihatag nga ni kanato tungod kay kung wala ang iyahang nga pagtugot mga higala, mga kaigsunan, dili gyud ta makahimo sa pagprogram, no? So munay usa sa ato nga dako kayo, no, nga pasalamatan sa ato ang labawng makagagahom. O gani sa ato ang mga nagtugot usab nining ato ang programa mga kahigalaan, ato usab nga pasalamatan tungod kay kung wala, no, ang ilaha usab nga paghatag kanato og higayon dinhis kanginan mga higala, dili usab kita makahimo sa pagprogram, no? Muna nga ato nga pasalamatan ilabi na usab ang tag-iya nining mao nga istasyon. Salamat kayo, no, sa tagiyan ining mong istasyon si Doc Remilito Oy, kauban usab, no, sa nagdumala nining mong istasyon si pinagunahan sa station manager si Sir John Lee Viking. O ngayon man usab sa kauban pikas lawak nining mga tungura si Sir Louie Nakwa, no. Salamat usab. O hingon man usab kang Sir Romelo Nobinario, kauban usab sa iya nga misis nga si Ma'am Melona Nobinario. Salamat nining usab nga higayon nga kita usab adunay oportunidad mga kaigsunan sa pag-share nga kaninyo sa mga pulong sa Dios. O gani sa ato nga mga higalag mga kaigsunan, kung kamubot nga mopabot sa inyo nga mga concerns, mga pangutana dinhi sa ato nga programa, i-text lang ang ato nga numero 0976-555-1008. Usbon ako sa mga higalag mga kaigsunan nato, no? I-text lang ang ato nga numero 0976-555-1008, no? Sa mga higala nato nga wa pa makakuha sa ato nga numero dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon, na mo na ang atong numero mga kaigalan ug mga kaigsunan, no, dinhi sa ato nga programa, no. I-text lang taninyo kung kamo bupaabot sa inyo hanggang mga kinini ang mga pagtimbaya mga kaigsunan, o di ba kaha sa inyo hanggang mga kinini ang mga pangutana
no, or i-text lang diha sa ato ang numero mga kaigsunan. Mamahimo sab kamo nga mo message sa ato ang Facebook page mga kaigsunan. I-search lang ninyo ang SDARM CPUC. O inyo makita dayon ang ato ang Facebook page kinatibukan nga ngan SDARM Central Philippine Union Conference. Now mo na siya mga kaigalaan ang ato ang Facebook page. Unya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan nga naa lang dinhi sa duol mga kaigsunan na mamahimo kamong mobisita sa ato usab nga opisina diha sa may Treasureville na subdivision Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. No, sa mga higala natong mga kaigsunan nga naa lang sa duol, no, bisita sa ato usab nga opisina o di ba ka sa ato nga simbahan diha sa may Treasureville subdivision Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay. Og sa tanan no natong mga kaigalan ug mga kaigsunan maayong gabi og happy Sabbath no kaninyong tanan sa atong mga kaigsunan mga Adventista og sa ato sab nga mga kaigsunan nga mga Reform or Seventh-day Adventist Reform Movement no. Karon mga kaigalaan mao ang pagbasa usab no sa ato ang simanas pagampo pagtuon mga kaigsunan pagpamalandong no bag-o mo tapos kining maong nga tuig ug mga adlaw no or sugod karong adlaw adunay pagpuasa nga magahimuon sab sa ato ang mga kaigsunan no. So sa ato ang mga kaigalan mga kaigsunan labi na sa atong mga tigpaminaw comment lang mo dinhi sa ato sab nga Facebook live kung kamo mo paabot sa inyo hanggang mga pagtimbaya na i-chat lang ninyo i-message lang no sa ato nga Facebook page o dinhi sa ato usab nga Facebook live mga kaigsunan dinhi sa XFM Cebu 88.3 nga Facebook page aron usab atong matagaan og pagtagad higala ang inyo hanggang mga pagtimbaya. Now sa dili pa ta mo padayon sunahan mga kaigsunan aron usab sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios pagtuon mga kaigsunan magampo na kita alang sa giyas balang espiritu sa atong pagpamalandong nining kagabion. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios nga na ikaw kitas-an sa mga langit. Dako among pagpasalamat diha kanimo tungod sa imong kaayo og sa imong panalangin nga gimubo og ikaw kanunay nagauban og nini nga kagabion samtang nga kami magapamalandong sa imong mga pulong ikaw sab magagiya nagi sa imong balang espiritu nga sa diin kini usab mahimong among masabtan ang imong mga pulong og mahimong kini makahatag og inspirasyon nga ni kanamo og maingon man usab ngadtos mga tigpaminaw dinhi nining mao nga programa kalamang magapanalangin kanila sa handom silang kasing-kasing sa pagpangalagad diha kanimo sa mga nagakaluya ikaw sa mga panumbalik sa ilahang kadasigon sa pagpangalagad o sa mga nagmadasigon magadugang pausab sa pagpadayon pagkamadasigon aron usab mahimong mapahat usab ngadto sa uban ikaw sab magapakamayo mga panalangin sa mga katawhan nga nagahimo usab ingon ini nga mga mensahe sa nagkalain-lain nga dapit kining tanan ang isalig og gitugyan uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan gilaw mong madawat sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Maayong gabi diha kang Christopher Quezon diha sa may Bohol area. Maayong pag-view usab dinhi sa tag programa ang tingog sa reformasyon. Nini nga kagabion mga higala di ta maglangan no tungod kay bililhon ang matagutlo mga kaigsunan atong pagatun-an nining dapit kagabion kini bang sa di pa niana no sa pagkakaron mga kaigsunan no labi na nining Disyembre naginangat mga kaigsunan ang New Year or kinini ang himo bisan ang mga kumpanya mga kaigsunan adunay mga gitawag nato og party nga ginahimo or kinini ang Thanksgiving ang ginatawag. So mo ni ato usab nga punto karon mga kaigsunan na
Tungod kay dunay portion sa Biblia o dunay swito sa Biblia mga kaigsunan nga naghisgot kini niabang nawagtang kananaang pagka or kini ino nato no atong ang titulo or ang title sa atong pagatun-an mga kaigsunan is The Lost Art of Gratitude. Kana ba nga portion mga kaigsunan tong pagka mapasalamaton nawagtang asa diha nga portion sa Biblia mga kaigsunan dunay usa ka instances mga kaigsunan dunay usa ka gisugilon si Kristo nga istorya mga kaigsunan kini tinuod usab no nga nahitabo na nga nawagtang ning gitawag og pagpasalamat. So kung maghisgot ta gitawag og gratitude mga kaigsunan is not simply a polite response, it is a spiritual discipline that many Christians have forgotten. Kini diayng pagpasalamat mga kaigsunan sagad sumala pas mga Kristohanon usual no pagkakaron no dunay mga panimbahon usahay mahinumduman no mahinumduman sa tao mga kaigsunan pero dunay mga times mga kaigsunan nga ang tao sumala pa Christians or many Christians, not all but many sumala pa have forgotten. We often pray like the 10 lepers. Nakuha ninyo ang pinangka-kuan diha mga kaigsunan. So naghisgot kita may tungod atong napulo ka mga sanglahon ba? Usa day gihimo adto mga kaigsunan. So sometimes no kita sumala pa nagaampo sama sa napulo ka mga sanlahon. No, Lord have mercy. But how often do we return to say thank you Lord? May mangutana ko ninyo mga higala sa ato ang mga tigpaminaw. Siguro dunay kalamidad mga higala, dunay daghan nga mga panghitabo sa atong kaniniang kinabuhi. No? Dali gyud nato no nga sangpiton mga kaigsunan o dali nato nga iampo o ipangayo sa Ginoo, Lord have mercy. Pero sa diha nga gikaloy-an ta mga kaigsunan, usay malimot tas gitawag og thank you Lord. Dili man tanan dili tanan mga higala wa ko maghisgot no alang ni atong mga nakahimo sa pagpasalamat sa atong labawng magkagagahom. Pero sumala pa dili tanan no o daghan sa mga Kristohanon nga malimot nini. Pagpangayo og tabang mga kaigsunan dali kaayo nato no nga pangayoon sa Ginoo. Pero sa diha nga matubag ang atong gipangayo usahay malimot tas pagpasalamat mga kaigsunan. Matod pa sa usa ka komentaryo mga kaigalaan nag-ingon, thanksgiving and praise should be expressed to God for temporal blessings and for whatever comforts He bestows upon us. So bisan unsa no, God would have every family that He is preparing to inhabit the eternal mansions above. Give glory to Him for the rich treasure of His grace, where children in the home life educated and trained to be grateful to the giver of all good things. We would see an element of heavenly grace manifest in our families. Cheerfulness would be seen in the home life, and coming from such homes, the youth would bring a spirit of respect and reverence with them in the schoolroom and into the church. There would be an attendance in the sanctuary where God meets with His people, a reverence for all the ordinances of His worship, and grateful praise and thanksgiving would be offered for all the gift of His providence. Muna siya mga kaigsunan no? Muna
kita sagad no. Hinon sa pagkakaroon mga kaigsunan no. Adto simbahan no, pagpasalamat sagad no, ilabi na niining mga dunay okasyon mga kaigalaan mga kaigsunan no, magsingabot ang kanana ang bagong tuig no, diha mga kaigalaan mahimong makita nato no nga atong ang mga Kristohanon mapasalamatan usab ngadto sa atong labang makagagahom. Maayong gabi diha kang Sir Tristan YSB Gulay. O nining portion mga kaigsunan usa ka kini ang sitwasyon sumala pa dias Lucas 17 bersikulo 11 ngadto 19 atong mahisgutan mga kaigsunan kini ang the lost art of gratitude. Why? Dinhi mga kaigsunan no atong tun-an. Kung namoy Biblia mga kaigsunan abliha ang Lucas 17 bersikulo 11 ngadto 19. No, atong basahon mga kaigsunan Lucas usmonako Lucas kapitulo 17 bersikulo 11 ngadto 19. And it came to pass as he went to Jerusalem, no, si Jesus Christ ni siya mga kaigsunan, that he passed through the midst of Samaria and Galilee. And as he entered into a certain village, misod siya sa usa ka village mga kaigsunan, there meet him 10 men that were lepers, which stood afar off. Pila ka buok, dunay napulo ka mga sanlahon mga kaigsunan unya nasayod man ta no. Kung maghisgot tag sanlahon mga kaigalaan sa ilang nga panahon gitawag mong guna siya og murag tunglo ba? Nya way mo duol nimo. Way mo paduol sa imuha mga kaigsunan tungod kay hadlok silang mahugawan. Paing gabi dia kang Jomer Girasol. Padayon mga kaigsunan bersikulo 13. And they lifted up their voices and said, Jesus, or Master, have mercy on us. And when he saw them, he said unto them, Go, show yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Sa giingon ni Kristo mga kaigsunan, sa giingon ni Jesus Christ, lakaw, pakita sa inyong kaugalingon ngadto sa mga pari. Bisan ang mga pari aning nga panahon mga kaigsunan, di mo dool o dili mo kuan mga kaigsunan lubilos mga taong sanglahon tungod kay tunglo manggod no sa ilahang panahon mga kaigsunan. Unlike sa atong panahon karon kay kini nga sakit na naman ni tambal, pero sa ilahang panahon mga kaigsunan wa ni tambal mo nga ginalikayan ni siya mga kaigsunan. Ang giingon lang ni Kristo, lakaw og ngadto kamo sa mga pari. Nya sa dihang naglakaw sila mga kaigsunan, sila nga hinlo. Wag tang tong gitawag nato og kanana ang leper mga kaigsunan or kanana sanla mga kaigalaan, no? Bersikulo 15. And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God and fell down on his face at his feet, giving him thanks. And he was a Samaritan. And Jesus answering said, Were there not 10 cleansed? But where are the 9? There are not found that return to give glory to God, save this stranger. And he said unto him, Arise, go thy way, thy faith hath made thee whole. Maayong gabi diya kang Christian Manigos. Happy Sabbath kanimo Brad. Og mayong pag-view sa ato sab nga program. Dinhi mga kaigsunan atong makita ba no? Nga aduna lamay pila ka buok. Adunay pipila lamang mga or di lang kay pipila, dili pipila mga kaigsunan kundi adunay usa lamang mga kaigsunan. Nga kinini ang
mibalik sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Adunay usa lang, no? Out of 10 mga kaigsunan nga naghangyo or nihangyo sa kang Kristo mga kaigsunan nga ayohon sila, no? Paglakaw, pagtalikod nila mga kaigsunan, paglakaw nila padong ngadto sa pari, wa pa sila kaabot, no? Nahimong na hinlo na sila mga kaigsunan sa ilahang balatian. Way laing nibalik mga kaigsunan gawas sa usa, no? Gawas sa napulo mga kaigsunan, out of 10 mga kaigsunan, doon na usa nga kinini ang mibalik ug nagpasalamat sa Ginoo. O kang Kristo mga kaigalaan mga kaigsunan. Dinhi ato makita ba nga kinini ang nawa ning gitawag nato og pagpasalamat mga kaigalaan. Now, kung atong itan-awon ang kondisyon mga kaigalaan o mga kaigsunan sa gitawag nato og lepers o kining napulo mga kaigsunan, kung moadto tas kinatibuk-an mga kaigalaan, kita nga mga tao, the whole humanity mga kaigsunan, ingno nato adunay balatian nga gitawag og sanla or kinini ang leprosy mga kaigsunan, tungod kay kana nagrepresent mga kaigsunan sa gitawag og hopelessness, shame, no? Kaulawan mga kaigsunan tungod kay sa ilang nga version, no? Sa ilang panahon kana siya gitawag og tunglo nya, separation and decay. So das sin mao man sab ning sala mga kaigalaan o mga kaigsunan. Kita sama sa usa ka or atong ang kining sala mga kaigsunan compare ngadto sa gitawag og leprosy nga daway paglao mga kaigsunan, kaulawan og pagkahimulag nato sa Dios. Kadunutan mo nay sitwasyon nato mga kaigalaan. So kita isip makasasala mga kaigsunan, sumala pas Roma 3 versikulo 23, for all have sinned and come short of the glory of God. For mine iniquities, matod pa sa Psalms 38 verse 4, for mine iniquities are gone over mine head, as an heavy burden, they are too heavy for me. Mo na ipaghulagway usab ni Salmista David mga kaigsunan, kung maghisgot kita ngadto sa sala. Kitang tanan, sumala pa ni Apostol Pablo sa Roma 3 versikulo 23, nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Unya, sumala pa, gihulagway ni David mga kaigsunan nga kita orang iyahang mga kalapasan o kasalanan, sumala pa grabe kabugat alang kaniya. Mo na ipaghulagway, no, ni David mga kaigalaan o mga kaigsunan. So dinhi sa usa ka komentaryo mga kaigsunan, sumala pa, of all diseases known in the East, the leprosy was most dreaded. It's incurable, no? Unlike sa ato nga panahon ron mga kaigsunan, na naman ni pamaagi, no, gamahimong mamaayo. It's incurable and contagious character. Makatakod pag yun, no? And its horrible effect upon its victims filled the bravest with fear. Among the Jews, it was regarded as a judgment on account of sin, and hence was called the stroke or the finger of God, deep-rooted, eradicable, deadly. Sumala pa, it was looked upon as a symbol of sin. So muna siya mga kaigalaan, ang gihisgutan mga kaigsunan sa maong komentaryo mga kaigalaan
nga kining maong gitawag nato og kining leprosy mo ni siya ang pinaka ingno nato nga balatian mga kaigsunan nga gi-compare no ngadto sa or gisimbolohan ngadto sa gisala mga kaigalaan o mga kaigsunan nya contagious unya maka lilisa nga epekto niini ngadto sa biktima mga kaigalaan o mga kaigsunan. Dugang pa, by the ritual law the leper was pronounced unclean, like one already dead. He was shut out from the habitations of men. Whatever he touched was unclean. The air was polluted by his breath. One who was suspected of having the disease must present himself to the priest, who were to examine and decide his case. If pronounced a leper, he was isolated from his family, cut off from the congregation of Israel, and was doomed to associate with those only who were similarly affected. So muna'y mahitabo mga higala sa panahon nila nang naa diha sa gitawag nato og ana nga kahimtang no mo nay mahitabo no sa ilahang panahon kining gitawag nato og napiktuhan nining gitawag og sangla. Grabe nga kanana ang mahisiparate yun tungod kay ang pari mo decide mga higala kung angay ba siya or naa ba siya balatian unya kung naa siya ana nga balatian mahimong isiparate o mahugaw siya so pasiparate siya makuyog na lang niya katong pareho sab niya nga mga sanglahon bisan sa iya nga panimalay tungod lagi kay contagious mga kaigsunan o mananakod man so muna isiparate yun siya mga kaigalaan. So dinhi ato makita mga kaigsunan balik ta ngadto sa mga lepers doon ay nahitabo no. First, mituman una sila then kanana ang gitawag og miracle nga nahitabo. So ana nga pangutana mga kaigsunan si Jesus ba nag-ayo kanila instantly? No, kung imong makita sa atong gibasa ganiha, Lucas 17 versikulo 14. Nagingon dia, and when he saw them, he said unto them, go, show yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Healing mga kaigsunan o kinini ang pagkaayo nila sa diha nga sila milakaw. No, dili diha dayon no. So ni sunod na dayon ning pagkaayo sa dihang nilakaw na sila padong ngadtos mga pari no tungod lagi kay ang pari sumala pas tong gibasa sa usa ka komentaryo nga kini mo decide mga kaigsunan i-isolate ba siya o dili. Ingon niya na mga kaigsunan. So on the way they were cleansed but only one of them returned to give him glory. The others went their way forgetting him who had made them whole. How many are still doing the same thing? So, ang uban mga kaigsunan ipadayon no silahang lakaw pero usa ra gyud ang nakauna-una mga kaigsunan sa pagbalik aron sa pagpasalamat. Mo nga pangutana sa ato karon. How many are still doing the same thing? The Lord works continually to benefit mankind. He is ever imparting his bounties. He raises up the sick from the beds of languishing. He delivers men from peril, which they do not see. He commissions heavenly angels to save them from calamity, to guard them from the pestilence that walketh into darkness, and the destruction that wasteth at noonday. But their hearts are unimpressed.
He has given all the riches of heaven to redeem them, and yet they are unmindful of His great love. O, doon ay mga tao ingon ini mga kaigsunan, no? Di sagi kay na nako dili tanan, no? Tungod kay doon ay mga tao mga kaigsunan nga mobalik gyud, no, pagpasalamat sa Ginoo. Mopasalamat gyud nga tos Ginoo. Pero doon ay mga tao usab mga kaigsunan nga malimot o dili gayud mo balik aron sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo. But their hearts are unimpressed. He has given all the riches of heaven to redeem them, and yet they are unmindful of His great love. By their ingratitude, they close their hearts against the grace of God, like the heat in the desert, or like the heat in the desert. They know not when good cometh. Their souls inhabit the parched places of wilderness. So muna siya mga kaigalaan ng mga kaigsunan, no? Doon ay mga tao ngayon yan, no? Dili ka mo pasalamat o dili mo balik sa iyang pagpasalamat ngadto sa Ginoo. In spite sa tanan gihimo sa Ginoo ngadto kaniya, tanan, no? Tanan nga gihatag sa Ginoo pagkamaayo. Pero usahay ang tao magod, no? Say mo adtos tan-os mga negative nga bahin mga kaigsunan. Pero do wata hibaw no mga kaigsunan nya bawa, no, usas mga example usay magbagol-bolta nga wata kasakay, no, kanay example mga kaigsunan, no, wata kasakay, no, sa gusto nato nga musakay mga kaigsunan nya day later on, no, na disgrasya day, no, simbakula, no, kana siya mga kuan lang na pananglitan mga kaigsunan. So mahimo nga mapasalamat ta tungod kay wa ta mahiapil ni anak mga kaigsunan. So dinhi imong makita mga kaigsunan, no, nga dunay tinuod nga pagtuo katutoang usa ka tawo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no, nga mibalik gani sa ato usab nga sitwasyon mga kaigsunan, mahimo usab nga aplikado kini. Unya sumala pa kung magisgot ta gitawag og tinuod nga pagtuo mga kaigsunan, aduna ginay mauban gyud diha ang gitawag nato og buhat, no? Tungod kay ang faith mga kaigsunan without works is dead being alone, no? So genuine faith will be expressed by good works, no? Pag-ingon nga tinuod na brad, tinuod pero wala gyapon ta, no, kamatuoran na ang imong giingon pero wa man lagi ta mo sunod. Kana siya usas mga example mga kaigsunan. Meaning ang meaning sa gitawag genuine faith mga kaigsunan, or kining genuine faith mga kaigsunan will be expressed sumala pa by good works. And nominal faith in Christ which accepts Him merely as the Savior of the world can never bring healing to the soul. So kana siya mga kaigsunan, no, kato sila adon naman toy gitawag og faith, no, katong siyam mga kaigsunan, pero maingon nato gitawag og nominal faith. Wa mo sila kanaw na mga kaigsunan sa pagbalik, no. The faith that is unto salvation is not a mere intellectual assent to the truth. He who waits for entire knowledge before he will exercise faith cannot receive blessing from God. Kana nga portion ba siya nga nagapaabot mga kaigsunan nga mabatonan niya tanan nga kahibalo o mahibaluan niya tanan nga kamatuoran mga kaigsunan, or he who waits for entire knowledge bago i-exercise ang iyang pagtuo mga kaigsunan cannot receive blessings from God. It is not enough to believe about Christ. We must believe in Him. The only faith that will benefit us is that which embraces Him as a personal Savior
which appropriates His merits to ourselves. Many hold, sumala pa, faith as an opinion. Saving faith is a transaction by which those who receive Christ join themselves in covenant relation with God. Muna tinuod nga pagtuo mga kaigsunan. Kana bang adto na tay close connection, pakigsaad mga kaigsunan ngadto sa, or doon tay close nga relasyon ngadto sa Ginoo. Genuine faith is life. A living faith means an increase of vigor, a confiding trust by which the soul becomes a conquering power. So kana, no? Kung imong makita mga kaigsunan, no, dato sa sitwasyon nga gihatag nato sa Lucas ngadto mga kananaang mga naapektuhan sa gitawag nato og sanla, no, wa gyud sa siyam mga kaigsunan, usa lang gyud ang gitawag nato dunay genuine nga pagtuo. Tungod kay usara ang mibalik, mi-acknowledge mga kaigsunan sa ato ang manluluwas, no, nga naghimo kaniya nga whole, no? Although napolo sila nga naayo mga kaigsunan, pero usa lamang ang one was made whole. Ang Salmo 103 versikulo 2 mga kaigsunan nag-ingon, "Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits." Out of 10 mga kaigsunan, only one nibalik, only one praise with a loud voice, one fell upon or fell at Jesus' feet, unya usara ang nagpasalamat. So ingon ni anak mga kaigsunan sa panghitabo na wagtang ang gitawag nato og kanana ang art of gratitude, ano ba, pagpasalamat ba ngadto sa Ginoo. Unya diha nato masukod o makita mga kaigsunan ang tinuod nga pagtuo sa katawo ngadto sa iyahang gitawag og iyang manluluwas mga kaigsunan. Now, dinhi sumala pa sa usa ka komentaryo mga kaigsunan. Nothing tends more to promote health of body and of soul than does a spirit of gratitude and praise. It is a positive duty to resist melancholy, discontented thoughts and feelings as much a duty as it is to pray. So muna siya mga kaigsunan, wa nay laing labaw, no, nga makapalambo mga kaigsunan sa kahimsog sa lawas o kalag ba nato o sa kaespiritu diya sa tong gitawag og pagpasalamat o pagdaig. Kay ngano man kana siya mo'y positibo mga kaigsunan nato nga katungdanan nya kanang pagampo gyud, no, pagpasalamat sa atong labang makagagahom. Personally katong usa ka liper mga kaigsunan mo ay niduol og pasalamat sa atong labang makagagahom tungod kay nahimo siyang naayo mga kaigalaan o naayo sa iya usab nga kahimtang. So ngano man sa atong kapanahunan karon mga kaigsunan, why gratitude is a lost art mga kaigsunan. Una nga hinungdan mga kaigsunan, we count burdens more than blessings. Naunsa naman ni Ginoo? Naglisod naman Hinuong kay ko imbis nangalagad ko. No, we count burdens more than blessings. Niyang Biblia nag-ingon mga kaigsunan sa Filipos 2 versikulo 14, "Do all things without murmurings and disputings." Di malikayan usay moabot sa punto mga kaigsunan ang tao mangwinta pod, no, mura pod og parisiyo mga kaigsunan
Usahay mo guwa no sa tao magkaigsunan mo ingon nga Ginoo sa simba manunta ko niya nangalagad man ko gisakto atag po ko gikapo murabag katong kuan ba. Pero kani ba nga portion mga kaigsunan sometimes gi-count nato ang burdens more than blessings. Pareho ba na ba ingon ni Kristo sigbisan kinsa katong gibug-atan umari kamo nya pas-ano ninyo ang akong yugo. O atong hunaon mga kaigsunan when it comes to yugo ay burdens no. Kung kabaw gani yugohan mga kaigsunan bugat mga kay goyoron man niya tong bugat mga kaigsunan. So usahay diha gi-count nato mga kaigsunan nagitawag og burdens more than blessings. Yang Biblia nagingon do all things without murmurings and disputings. Every day, sumala pa sa komentaryo, every day, they are surrounded with the tokens of God's love. Every day, they are enjoying the bounties of His providence. But they overlook these present blessings. Ganang gingon man dihag every day mga kaigsunan. They are surrounded with the tokens of love. Nya every day, they are enjoying the bounties of His providence. Na? Tanawon ba nimo, no? Ini ka buntag. Maon sa man ta? Kamata ta, no? Buhi pa ta. Mayo tong paginhawa, walay problema mga kaigsunan, no? Although doon na maginay mga problema nga ato ang gisagubang sa matag adlaw, pero diha pa lang daan mga kaigsunan atong makita, no? Ang tokens of God's love kay kung buhian sa Ginoo mga kaigsunan ang tao sa diha nga kuwaon ng iyang kinabuhi awa na gyud di nagikahimos pagbangon mga kaigsunan. Their minds are continually dwelling upon some things disagreeable which they fear may come, or some difficulty may rely or really exist which though small blinds their eyes to the many things that demand gratitude. Kana ba usahay no? Ang atong makita kadto ang mga gagmay ra kaayo no? Kada na ang mga burdens ba ginagmay ra. Wa makita mga kaigsunan nga dako pa di ay kayo ang panalangin. Usay matabunan no mula ginaingon nila nga di mo magoy makapuling nga troso brad or katong dagko kaning gagmay ra man gyud. Mao pud natunong pod no. Tungod kay nga naman ang atong gitagaan og pagtagad kadtong mga gagmayng mga butang nga nag mo ini kabaras atong mga mata na natabunan ang dako pang panalangin sa Ginoo. To the many things nga gikinahanglan og kananang pagpasalamat. The difficulties they encounter, instead of driving them to God, the only source of their help, separate them from Him because they awaken unrest and repining. Kana ba nga portion mga hikalaan og makaisunan? No? Mahimo na hinon imbes nga pasalamat, ay di na hinon pasalamat mga kaigalaan. Nindot pa unta kayo no nga atong hisgutan kining buong nga portion mga kaigsunan. Mahitungod sa the lost art of gratitude. Pero kay ang atong oras di naman mutugot mga kaigalaan. Hangtod sa sunod gayon no nga atong nga panag-uban. Ato ning padayonon sa pagtuon mga kaigsunan ang mga pulong sa Dios. Atong tapuson na atong program nining kagabihon pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa gitasan sa mga langit. Salamat nining kaygayonan imong gihatag sa imong lagad. Ikaw lamang mga panalangin sa imong mga pulong. Kini mo'y makahatag inspirasyon sa mga tigpaminaw o makahimos pag pabuhi sa ilang sab nga nakatulog nga kasing-kasing aron sab nung balik sa pagpangalagad o pagpasalamat diya kanimo. Kining tanan ang gisalig ug gitugyan uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan gilaw mga madawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan ug mga kaigsunan dininining atong nga tulumanon ang tingog sa reformasyon no in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaniyo daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati may
Medyo sa katimaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapagalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod ikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong